sa Ginoo, maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo, maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, O Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiya sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasugimla sila sa imong gahom. Ang kamot sa Ginoo, maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang mata sa tanan nagatan-aw nga malaumon kanimo, o gihatagan mo sila sa ilang kalan-on sa husto nga panahon. Gibukhan mo ang imong mga kamot, o kitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Ang kamot sa Ginoo, maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo aduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang kamot sa Ginoo, maoy nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo,